Unsaon man sa paggamit, ug kanus sa man spray ang Bioagronica Biotonic sa batong ug pipino. 20 ml or usa ka takob sa kada tangke nga tubig or 16 liters of water. I-spray kini sa mga critical stages o critical nga mga angang sa tubo sa batong ug pipino. Una nga pag-spray panahon sa early vegetative stage, sa ikapito ka adlaw human og tanom. Ikaduha nga pag-spray panahon sa late vegetative stage, sa ika-14 ka adlaw human og tanom. Ikatulo nga pag-spray panahon sa early reproductive stage, sa ika-21 ka adlaw human og tanom. Ikaapat nga pag-spray panahon sa late reproductive stage, sa ika-28 ka adlaw human og tanom. Ikalima nga pag-spray panahon sa early flowering stage, sa ika-35 ka adlaw human og tanom. Ipadayon ang maong pag-spray kada semana panahon sa pagbunga o fruiting stage. Kung kining maong kritikal nga mga ang sa tubo sa batog ug pipino mahatagan sa saktong abono, kini mo resulta sa taas nga abot.